الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Wanita nusiku Allah subhanahu wa ta'ala badana bakala agi ang kutua sabutan no si iku agamatan o agama Islam. Ayaw to pagusayin tano sa agiyang kaiya oras na makapantag sa agiyang kutua sambayang at tarawih. Ginansudita no di panambayangan sa agiyang kaiya bulan a Ramadan. Miyaw sa itano ay kagiya ko subo ugaid na dakan mapasad sabab sa agiyang kutua kaya po to lagi ang kutua internet na ubatan o makasoy sa magaan agiyang kuto miyaw na miya pamagusay tanuron. Salam na ka nagyang kaiya mga bangsa ko sa Quiapo. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagani ko si ko Allah abad na mapipia ginawa niyo sa langon agus sa mga pamilya niyo. Yang kaya sambay ang tarawih na aya kukumanian mga bangsa mi si ko agama Islam nagyang kuto sunnah. Uy pamanian na sunnah. Agugyang kuto kang gelbakaon o mga tao sa jamaa ayaman na niya na kandakadakal lagi nagyang kuto kiptin dagan tanoron sa masjid na sumanga ulama na tigiran na gyuti makalalabi. Kuto paman na niya kapia-pia gyang kuto kiptin dagan tanoron si ko mga masjid tano o di na si ko mga walay tano importante na madakal tano di tano din dekadakal kagyuti sunna at tigo mga ulama. Uy masyaallah katayapan sa mga bangsa tano sa Malabang na nasalam rakano sa langon. Yang ko ba basta sa mga tao na itindigiran a jamaa jiran din dekadakal nagyuto taral biyatigo mga ulama. So mga sahaba radhiyallahu anhum si iko kaya ganatikiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mitarawi siran. Paman na initindigiran nagyang kuto asambay ang tarawih nagyuto mambo isa katano na miyakuwatan to paman yan na sa katano mga khalaf sa katano pamaapkuri mga umat na miyaswatan to si iku mga salaf siran su mga salaf su mga sahaba agus su mga tabi'in agus su mga tabi'ut tabi'in samano to na su mga muslim na agyang kutuba apaparati antano agyang kasumbayang sa tarawih. Yang kutuwa kada kalian paman na kagya di tano di makam bida-bida sa agyang kutuwa di tanoron di kitindegan o di nakaptindegan tanoron di tanoron di kasumbayangi na sumanga ulama na tigiran na lahu an yusalli 20. Paman na kapakaya tigian sumbayangan tano sa 20 ka rakaat. Kauto 20 ka rakaat kagyuto itindag o Imam Ahmad agus o Imam Shafi'i rahimahullah. Na kapakay panatigo mga ulama asumbayangan niya nagyang kaya tarawih aya kadakal araka'a nagyang kuto 36 30 agunam karaka'a. So gyuti paman na madakalon ibilangan nagyang kuto 30 agunam karaka'a. Allahu a'lamu si isa gyang kaya darapatan sa Pilipinas na uba adem panadiyon di sembayang. Uy. Nanagina natigian madhab paman natindag o Imam Malik rahimahullah asu Imam Malik
na skanian ibituan sa imam Darul Hijrah, skanian imam sa Madina sa giyang kutua masanian. Why? Na kapagay pinatigo mga ulama asumbayangan niyan sa ayakada kalagyang kutua sumbayangan niyan nagyang kutua 10 agwisa anta kagyang kutua 10 agutlo karakaah. Why? Na langunan din na natigo mga ulama na mapiya. O to pamanian na da pinili uno mga ulama abatigan na gyang kutua 20 na makalalabi di gyang kutua 30 agunam anta kagyang kuto 10 agwisa 10 agutelo na makalalabi di gyang kuto 20 langun denanan api andi pagu kita na kaon no pagaria yang kaya bulan Ramadan na di pamakutan na gyang kuto asadin sa kala ama pasad tanu saya ang mga sambo yang tanu si ikwallah nagyutud ni kala balas kekuatan no pamanyan na kekalimatan sa giyang kuto masa kapakaw matano sa alungan Mauri. So Umar ibn al-Khattab paman na Amirul Mu'minin na kagiya ko skanian imadatu mga Muslim na giyang kuto ba tinimu yan sa mga tao sa giyang kuto masanian na ayad na piya kapagimam yan na giyang kuto isa kong mga sahabi as Ubay ibn Ka'ab na ayapi sumbayang aniran nagyang kuto 20 karakaah. Gyang kuto 20 karakaah. Ugay na sa mga sahaba kalang ulang waniran. Paman na gyang kuto sa mga sahaba radhiyallahu anhum madakalagyang kuto bilang aniran. Paman na romiyaot sa gyang kuto gatusan ngibu kadakal mga sahaba na katuon kira nagyang kuto paman yan na mayto adin yan isembayangan. Na katuon kakirang panagyang kutua madakal agyang kutua dinya ni sembayangan sa iko mga tarawih. Pamanyan na dipindi sa agyang kutua kapbeti aka pagaria. Upama ko mas matas kay kasakab na aya pilian ka nagyang kutua mga ito ibilangan. Na upama man ko mga ito ay sakabka na ayad na pilian ka nagyang kutua madakal ibilangan. Pamimili ka sa agyang kuto 20 o di nagyang kuto 30 agunam karakaa. Ugay nagyang kuto kaya din kairon o mga ulama na mga ulama na tira na lanas sa sahihun alayhi fi syari paman na dalil amabagar sa agyang kuto kadakal sembayangan tanu sa agyang kai paman na tarawih. Sama no to mga pagarian nagyang kuto paman na kaya panutula sa giyang kuto paman na kadakal ubilangan na daabatan o dalil mabagar sa giyang kuto paman na katanduaon o piraip sembayangan agyang kuto mga tao. Sama no to na mindud sa giyang kuto kalalayaman si ikudarpa paman na sa katano nayad na kadakal kalalayaman tano sa giyang kaiya darpatano na giyang kuto 8 karakaat nagyutud no upaman yan ipagunutan tano kagigito ikalalayaman tano paman na andip kad nagyang kuto mga fitna paman na kapugusayon o mga sabo ko mga ulama tano na magadu tano sa gyang kuto kalalayaman adi tano rundi kang gelbaka ino sayo mga ulama tano agyang kuto paman na karata agyang kuto kagaan ikabatya sa iko tarawih banda paman na madakal siagadan tanuron udi na agyang kuto kias miyasi matano agyang kuto ba mga tawa iptindigiran agyang kuto sambayang at tarawih mga gagaan agyang kuto kabati iran paman na agyang kuto la ya'qilunaha agyang kuto kapbati iran nadiran din kesabut agyang kuto apbati agyang kuto imam nagugyang kuto diran di kasembayang gyang kuto kaprukuiran udi nagyang kuto kapsujudiran na disiran tetakna sa gyang kuto diran di kasembayang na ayat tenudan tanu nagyang kuto tumaknina gyang kuto paman na sambayang tanu andudu nagyang kuto katetakna na rokono to o sambayang upama ko ginan imadaon na paman yan na diterimaan agyang kuto sambayang tanu upama ko tibu ba utaw ayaman na tigu mga ulama pamanian na aarapan sa giyang kuto adi tanu di kapanambayang sa tarawih o di nagyang kuto ang mga sambayang tanu ang mga faradu
Nagyang ko ta hudurul qalbi bayna yadahi Allah ta'ala. Gyang ko to makadadar pa gyang ko ta puso tano sa gyang ko to aditano di kasembayang. Paman na anabatan uding gegaan aya pikiran tanu nagyang ko to ba masaw to paman na ititindegetan wagyang ko to pula uswaga matan wagama Islam. Paman na masaw to ititindegetan wagyang ko to aya pagampaganay pamagitung na amal sa alungan amawri na susambayang. Nagina ng mga pagarya. Paman na gyang ko to kapenutula sa iko mga salaf. Paman na kapbulungiran sa gyang ko to mga ginawairan sa gyang ko to pangapipikiriran paman na kadudunia is iko sambayangiran na tigiran na pikiran ka na igira itindig ka gyang ko to sambayang na gyang ko to ba paman na aya pikiran ka na gyutun mulimpusan asambayang paman na kitindig ka udi na mulimpusan asambayang paman yan na kapsembayangan ka. Paman nagyuto ko ni imbulong tano sa iko mga ginawa tano. Lagi diyan mambu na igirap metian nagyang ko to paman na mga ayat agyang ko to ipsa kebu imam udi nagyang ko to metian ka gira di kadi tarawih na kukaon sa mga tuman deuwan sa gyang ko to ading kadi kasembayang. Nagyang ko to ba paman na susambayang makadadar pa nagyang ko to mga puso tano udi nagyang ko to aditano di kapamimikiran na sa gyang ko to mga ayat ipsa kabetano na ditano to mapenggulaw la amay kagyang ko to kapbet ya tano na magaan kau tigira magaan na dingad no to kepikir why so mga ulama na tigira nagyang ko to kalumbet nagyang ko to kabat ya dudu nagyang ko to al khusyu paman na isanan malai paman na balas sambayang agyang ko to al khusyu sisi ko sambayang tano igira ay mananabatan no bu romuko agugyang ko tabatan no bu sumujud natum ko to atigian adigyang ko to madakal udina malayat apbeti antano agyang ko to akapbeti atano na magaan agyang ko to akagaan yan na ayako pamanuto na makruh paman na sumanga ulama tano na tigira na makruh agyang ko to kagaan ikabatiya sa iku mga sambayang. So mga ulama na ay inibaratiran na tigiran agyang ko to sambayang at tarawih ayabu akadakal urakaatiyan na 10 karakaah. Pamaniyan na malayat agyang ko to apmetian agyang ko to ataw agundudu agyang ko to akatetakna. Paman nagyuto di yung keblag agyang ko to akatekna sa agyang ko to aditanaw di kasembayang na mas tara lebih itu atigu mga ulama adigyan ko to ami sembayang sa 20 karakaah agyan ko to akap betian na tantu den kumagaan isa sa paroto agama tan agama Islam agi susambayang agyan ko to andudu nagyang ko to tumanina nagyuto ipus agyan ko to sambayang pamana lianna lubas salati wa ruhuha paman nagyuto iniaw agyan ko to sambayang agyan ko to pamaa katetakan na tanu pamana mapipikir tanu sisi tanu sagyang ko to sambayang sisi tanu sagyang ko to pamanyan na kasimba tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala pamanyan na sumasangko pagyang ko to mga puso tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi din atigo mga ulama na rubba qalilin khairun min kathir kapagaya tigo mga ulama agyang ko to may to natumu adigyang ko to madakal paman madakal pamanadaw bu agyang ko to mga syarat udi nagyang ko to mga lagi diyan mambu nagyang ko to tartilul qiraati afdal min as-sur'a agyang ko to pamaakap beti agyang ko to itaw paman na tartil paman na beti aniya na piya-piya yang ko to anudu nagyang ko to at-tajwid na mas mapiyaw to atigyan mas tumu adigyan ko to kang gagaan apya kay panwagamatan wagama Islam. Kagiduan na mga pagari adna kang gagaan apya kay wagama aguan na kang gagaan akabatiya ada pa kay wagamatan wagama Islam. Yang ko to kang gagaan apya kay wagama nagyang ko to ada akibagakaw na mga batang paman nalangon nakad kebatiya agyang ko to ayat mga batang agyang ko to ayat na kapakayo to adikan ning gagaan ugay na may kaadnap kelepas ka sa agyang ko to mga huruf mga batang agyang ko to
paman nakapembeti aka sa Quran na di tu kepakai daw tu pakaya o agama tanu agama Islam. Wa yunha anhu paman na di kuno tu kepakaya tigu mga ulama agu isa sa paragyan ko tu lagi dutu akang gagaan. Na ayat tigian amapya nagyang ko tu paman na kabatiya sa magaan abay na agyan ko tu maliwanag. Paman na agyan ko tu kebal sa agyan ko tu betiya sa Quran agyan ko tu mga batang matatago sa agyan ko tu mga ayat. Na agyan ko tu pen mga makmum na pagakwasiran ng saguna. Paman na agyan ko tu baas pelakayanira nagyang ko tu akapbeti agyan ko tu imam. Pagigyan ko tu mabuang mga makmum, sumakmum, na ayad na rakiyan nagyang ko tu pekinagnian nagyang ko tu pembetian nagyang ko tu imam. Oy. So Allah subhanahu wa ta'ala nana tanto niyan ko pipa kaito di na piya maawingan nagyang ko tu mga tao pembetian niran sa Quran bila fahmi makna adiran sa sabut nagyang ko tu makna nagyang ko tu pembetian yan. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayad nakatero ya sa surah Al-Baqarah natiga na wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amani. Ayaman nagyang ko tu katero wallah natiga na ay tilawatun bila faham. Paman na kabatiya adi sa sabut nagyang ko tu paman yan na maana niyan kagi mga pagariya misi ko agama Islam. Ayaman as-sabab akinituron sa gyang kaya Quran nagyang ko tu sebutan tan wagyang ko tu maana niyan agu penggelebakan tan wagyang ko tu mapapadalmon kagi sa Quran adna mga suganon agu adna ayaman niyan na mga paman na lagi dagyang ko tu kapagaluyan yan sa gyang ko tu mga haram di kepakaya penggelebakan lagi dagyang ko tu kialuyan yan sa gyang ko tu kasina lagi dagyang ko tu kialuyan yan sa gyang ko tu kapriba lagi dagyang ko tu kialuyan yan sa gyang ko tu kapanakoto naginan penggelebakan tanwanan gutanu pembeti as Quran amay ka paman yan nasa sabut tanu agyang kaya kapriba na di kepakai na di buding gelebakan o mga tao. Na gitu, so mga ulama tano na tigyan na ayak kini turun sa iko Quran nagyang ko ta sebun tano sumana niyan agu penggelebakan tano sumapapadalmon la mujarradat tilawa na kanaba bugyang ko to akap beti atanuron. Wai insyaallah nanaginan den itindegan tano kaginan paman na miyatero o mga ulama tano. So santano kaga imiyataman paman na santano miyataman sa giyang kaiya santano miyataman kagi ko subu sa giyang ko to kaya poto lagi ang ko to di tano di kapagusay. Oy. Sumpatan tano sa tigyan na wa yustahabbu tahsinu sautuhu bil qiraati lima rawa Abu Daud wa ghayruhu laysa minna man lam yataghanna bil Quran. Paman na taral biya tigyan nagyang ko to kapapakapia sa gyang ko to kabatiya sa iko Quran. Paman nagyang ko to akapti mingiron matiya. Paman na gitu ko ni tigu mga ulama imapia. Paman na pakatuman ng kaagyang ko to kapi agyang ko to kapbeti aka sa Quran. Paman yan na kanabagyang ko to bangkadin tatarap sa agyang ko to kapbeti aka. Paman na di ka di pelagu-lagu na agyang ko to kapbeti aka sa Quran kagyuti imapia. Miya panutul wa Abu Daud dagu susala kaurun at tigu nabi direkami pada tigu nabi tanwa Muhammad nama nagyang kaya hadis nabi tanwa Muhammad paman tiap pelisya nagyang ko to mga tao tigyan na direkami pada agyang ko to mga tao paman na dinian ipelagu-lagu udi na dinya pembetian sa tarotop agyang ko to Quran paman nagugad na rin mga pagariya pagpakabatiya sa Quran amay kagyang ko to kapbeti akan nagyang ko to pangalalabatan nagyang ko to mga batangyan na makabusalong na mauri na tepelis ang kaunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ayad na mapia nagyang kutuba paman na pagandantan wagyang kaya kabatiya sa Quran mga pagariya misik agama Islam kagyang kutuba tituden ko mala agyang kutu adita no kakatarutupi paman nagyang kutuba mala atanto adita no katatarutupan sagyang kaya kabatiya sa Quran paganing ko si wallahu subhanahu wa ta'ala sulang-ulangwan o mga Muslim na gyang kutuba matagukira na gyang kutuba kapagana dayran sa iko Quran maswaira na gyang kutuba tarutop kapiya akabatiya sa Quran
Itundog tanoron agyang kaiya betad o mga salaf. Tunay betad o mga salaf igira bulan Ramadan yang kutuba betadiran sa iko Quran. Paman na antano makakuwasan deuwan sagyang kuto paman na panamar o mga salafus salih sagyang kai akabatiya sa Quran igira amyaw maagyang kai Ramadan. Siya si Uncle Jun na ito na ini. Di niyan kilag yung kaya dito no di ka pagusay anta ka anto na yung kaya kabasan yan. Away. Ano kasumbagat ano buwag yung kaya mga komentiyo amay ko mapasad tano magusay. Away. Kana Zuhri rahimahullah. Paman na Zuhri na isa ini si iku mga imam amyangaw na din yan ditero na tigyan na igira amya kasul subulan Ramadan. Paman na ayat tigiran betadami si iku kapakasul Ramadan na tigiran na innama huwa tilawatul Qur'ani wa it'amut ta'am. Suatigan subulan Ramadan na ginan sumasa. Kauto ginan na tigan sumasa akabatiya sa Quran. Kauto paman na naman nagyang kutuwa paman na betad o mga salaf at tigiran na igira amyaw masubulan Ramadan na ginan sumasa akabatiya sa Quran. Aguginan sumasa akapamagana. Paman na paganaan su mga tao. Paman na ginan su kapamakakan. Paman na gyang kutuwa di pangalimo o mga tawag yang kuto mga pediran mga Muslim. Naginan ipenamarantan sa giyang kaya bulan Ramadan. Aya pinakamapia penggelebakan tanu sa giyang kaya Ramadan na ipbulayo katanu na sa Quran. Pamakutan tanoy mala mabatia tanu Quran sa giyang kaya Ramadan. Nagupamakutan tanu penagyang kuto madakal makaguna sa giyang kuto mga tamu katanu. Madakal akaserbisyuan tano si iko mga bangsa tano mga pagaritano pamanyan na mga Muslim yang kuto akap suporta tano kiran sa giyang kuto pamanyan na babuiran gasto sa giyang kai bulan Ramadan. Pitero puno Ibn Abdul Hakam tigyan kana Malikun idha dakhala Ramadan yafirru min qira'atil hadithi wa mujalasatu ahlul ilm wa yaqbalu ala tilawatil Quran. Mialo itano kagiya su Imam Malik nagyang kutuas kanyan bituan sa Imam Darul Hijrah. Pamanas kanyan imam sa Madina sa gyang kutua masanyan. Paman nagyang kuto su mga tao sa Madina na ruiranon di pagana da agyang kutua hadith. Udi na mga sabed udi nagyang kutua mga ilmu sa gyang kai agamatan o agama Islam. Na tigyan na suatigin su Imam Malik na aya betadian igira amya kasul subulan Ramadan nagyang kutuba ipenggenekyan nagyang kutu akabatiya sa hadith agugyang kutu adin yan di kapangdewa sa iko mga tao makapantag sa gyang kutu hadith kagi su Imam Malik nagyang kutuba ada penakitab yan na muwatta alangun dinanan paman na bitiara sa gyang kutu hadith unabitanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyang kuto amasanian na sumanga tao sa agyang kai malibelibet sa paman na agyang kai Hijaz na napupakaw masira si iko Imam Malik pagandad nira agyang kuto hadith nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesal sumanga tao mga taga Andalus, sesal sumanga tao paman yan na mga tao sa Faris paman napupakaw masira si iko Imam Malik agyang kutuba pengendegnira agyang kuto paman na hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyutud ni kalalayaman abetadian. Yutud ni kalalayaman abetad o Imam Malik. Naman agyang kuto nain umis ngitakan agyang kaya tutul. Way paman na manutul tano para na paman na antano ketagu isa yang kotubaan kedag yang kotua turatud an kedag yang kotua turatud. So Imam Malik sagyang kotua masanian na miya kaumaon so Amirul Mukminin. Allahu a'lam o anta sa iku mga Amirul Mukminin. Paman na dato mga Muslim sagyang kotua masa. Na piyakitawag yan so Imam Malik rahimahullah.
paman na pekasungon yan sa giyang kuto adar pa yan. Na giyang kuto ba su Imam Malik nasingwa na giyang kuto mga tao udato Amirul Mukminin na ay inisumbugi ang kiran. Na tigyan na tero ang kasi ko paman yan na Amirul Mukminin asu ilmu na kanaba paman yan na pupakaw masagyan kuto mga darpa kaso paganad sa ilmu nas kaniyan isusagyan kuto darpa ando duno nagyan kuto ilmu. Masya Allah. Hinan man ni paman yan na kailangan matago sagyan kuto mga ginawa tanong. Asu ilmu na kanaba mga pagariya pupakaw mas ikong mga ginawa tanong. So katanod ni benar-benar paman na kasu katatano kasu atano sagyan kuto ilmu. Nana giyang kuto ba sudah to nana tigyan na sampay niyo ko Imam Malik adna mga wataakan. Paman na adna mga wataakan na ban yan mapangdo. Nagyang kuto ba tigu Imam Malik ini sumbag yan man sagyang kuto adato. At tigyan nagyang kaiya ilmu na kanaba di mi pamimili. Kau to ay man na di pa di mi pamimili so ilmu. Kaupo na ka pamimili nagyang kuto ilmu. Na napaman na miyada nagyang kuto barakan yan si iku kadaklan. Kau to ay man na niyan na so kapag sa ilmu na kailangan na panta-pantay nagyang kuto ang mga tao. Paman nagyang kuto sa mga tao na siran din isung sa nagyang kuto ang mga ulama apaganad siran sa ilmu. Na nakagiya ko paman na miya pikir nagyang kuto adatu Amirul Mukminin na dinyan din ke paman na kay kana su Imam Malik ubasung sa nagyang kuto walay niyan agyang kuto adar pa yan sa Madina na sumyong skanian sa masjid agyang kaya Masjid Nabawi imanto nagyang kuto ba su mga taon yan na maawid siran sa kursi apagunto da nagyang kuto adatu uway. Nana kagya ko puna nagyang kuto paman na usayaniran dira di ka paganad na aya paman na miya pantag di pagusay no Malik Imam Malik nagyang kuto man takabbara paman nagyang kuto hadis unabi tadwa Muhammad tigyan na sa tao amang impuruan paman na sa tao amang impuruan na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nagyang kuto ba giyang kuto wallahu subhanahu wa ta'ala na imbebaya na giyang kuto tao. Gitu paman na miya ko agiyang kuto di ka kapakay agiyang kuto kapangimpuruan. Nagyang kuto sukun sudah to na ayam yaw laulan yan na miya katapad kanya sa giyang kuto kursiyan na si iskanya na miya ka tunay ni miya ka untod sa giyang kuto paman yan na madakal ang mga tao di siran di maganad sa ilmu. Why? Nagyang kuto ba? Importante na niyaw sa itanuron na su Imam Malik na ustud na sa kanya ni Imam sa giyang kuto masanian kaapyas su mga dato na di sira nun di maganad. Uway. Nagyang kuto ba ay gira amya kaw magyang kaya bulan a Ramadan na pikitargan ng Imam Malik kagyang kuto di kapaganada sa giyang kuto hadithu nabitan wa Muhammad na si iskanian na pugusar niyan sa giyang pugusar niyan nagyang kuto orasyan sa giyang kuto kabatiya sa Quran paman na pugusar niyan nagyang kuto orasyan sa kabatiya sa Quran naman uto paman na ay kala abala sa giyang kuto akapengenduang kasi ikong mga tao way nagyang kuto ba sabab sa giyang kaya bulan a Ramadan na giyang kuto ba pemakutanaya malay ni arga su mga oras saya na giyang kuto ba ayad na taralbi na usar na yaw tao sa giyang kuto kabatiya sa Quran. Uway. Paman nagyang kaya bulan a Ramadan, nagyang kuto katuro mga ulama asat imam buat tasbih saya. Gumiraw ka subhanallah na tumutwa di giyang kuto paman yan na tumutwa di giyang kuto kapenggiraw ka subhanallah sa ikong mga oras o di na mga pedawlawlan sa emanan yan na makasanggibu. Paman na mas makalalabid na giyang kuto paman na kang gelebek sa mga simbol sa giyang kaya bulan a Ramadan. Lagi din mamu na giyang kuto as isa karakaa. Paman na sa timang buka rakaa na tumu adi giyang kuto alfu rakaa sanggi buwa rakaa si ko mga mga gawi. Sugi pumakutan tanong mga pagariya. Agyang kai oras sa giyang kai bulan a Ramadan. Lagi din mamu na penutul no Abdul Razzaq.
Atikana kana Thawri idza dakhala Ramadan taraka jami'al ibadati wa aqbala ala tilawati al-Quran. So Thawri na isa panaya amala imam sagyang kutu amasanian. Na igira amya panta gudi na miya kasul subulan a Ramadan na ibuga kiyan nagyang kutu pamanyan na kalalayaman adinyan ning gelbekan na mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayabu pamanyan na penggelbekan niya nagyang kutu kabatiya sa Quran mga pagariya. O to naman ito. Gyang kaya mga tao penutulan tanong na miya makalalay ni ipanagunta man sa gyang kutu paman na kapakadaya mang o Islam. Paman na sira ni kaya sabapan dita no kakededeg. Taman sa gyang kaya masatano sa gyang kaya masatano na ino adem pena malalamba ang mga tawa titindig sa iko benar kagipunan sa gyang kaya mga imam. Oy. Kagi lagi sa gyang kaya masatano miya paman na miya kada kalagyang kutu akida o mga tao. Ugaid na ayakap ketenduaw na makasisila yang kutu akidiran na gyang kutu kadegen kawan tunay akida gyang kaya mga ulama. Lagi du Imam Malik na tunay akida niyan. Na gyang kutu adi maka pemrakimanto sa mga tao paman yan na penggira wagi akida pure kagi di maka ayon sa gyang kutu akida o Imam Malik lagi diyan mamuna gyang kaya su Imam Thawri rahimahullah. Nagyang kutuba andin ni kau magyang kaya Ramadan ayad na diran ninggal bakan mga pagarya nakabatiya sa Quran. Paman na ipagusyatan waya si ikulang ulangwan o mga Muslim agyang kaya bulan a Ramadan na ingin na kasaya kisuwayaman yan na mga galbak. Paman yan na gyang kutuba mga galbak pipero rakatano ka aya penggalbakan tano saya nagyang kutuwa kabatiya sa Quran. Upamari ko su Imam Malik na initargi na gyang ko tuwa ka pengduwa si iku mga tao sa gyang ko tuwa hadith. Amalaw tuwa simba si iku Allah. Upama ko ini buga kira na gyang ko tuwa mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala ka ayabu ay piyo ko sira na sukabati sa Quran. Na gyang ko tuwa ayap penariya diran ibuga ko upama ko mga padagang kesiran na sukan degang. Upama ko gyang ko tuwa mga pedagang lebek na era penari di genek. Na gyang ko tuwa asiran na sasabuteniran. Arga anira nagyang koto titu paman na makakanalira nagyang koto titu arga agyang koto kabatiya sa Quran. Insyaallah na kaluy tanubu amay sagyang kaya paman na ditano di kapagusay wanto na si titu darajat agyang kai Quran sagyang koto masa kapakaw matano sa alungan amawri. Lagi dia naman bu na penutul no Sufyan Aisyah pernah mga ala ulama sa gyang kutu masairan aya ko nabetad Zubayd al-Yami na igira miyakadan sal subulan a Ramadan na ahdar al-mushaf na gyang kutu ba kuan yan sa mga Quran sa gyang kutu adar pa iyan paman aya kuan yan na sa mga Quran wa jama' ilay ashabahu na timun yan na gyang kutu mga pediyan nagyang kutua pembetian nira nagyang kutua Quran. Lagi na mga pagariya paman na begantan sa oras nagyang kaya kabatiya sa Quran. Na inukuno paman na gyang kutuba gyang kaya masatano na begantano agyang kai paman na kabatiya sa Quran. Paman na gyang kutuba pagadaddan wag gyang kaya kabatiya sa Quran sa gyang kai masatan. Uy. Paman na inwari kan degang paman na makapendegang tanubusi ko mga pedagawi udi nagyang ko to mga pedaulan-ulan uy inwagi ko to mga pedagal ba kaya man niya na mapenggelebe tanubusi ko mga ulan-ulan ugay nagyang kaya kabatiya sa Quran nagyang ko to ba pamamakutan sa gyang kai bulan Ramadan lagi dia nagyang ko to kada kalan si ko mga salaf. So kada kalan sa iko mga salaf na ayad na riya tutulang kiran na tigiran na yakbaluna ala tilawatil Quran fi Ramadan nagyang kutuba psengur niran udi na diran dinggel baka nagyang kutuba kabatiya sa Quran sa iko bulan Ramadan paminhum man yakhtimu fi kulli sab'in na katuon kakiran naman nagyang kaya betadiran katuon kakiran nagyang kutuba uman pitu gawi na mata matira nagyang kutuba Quran pitu gawi sama na yan paman na gyang kaya masatano na kaya 10 tano ron agu 2
Na upama ko gi betadiran na paman na maduiran din mata-mata gyang ko to Quran. Uman isa kapito gawin na mata-matiran na gyang ko to Quran. Ay dapat yung sagyang kaya mga ginawatan. Ada na mga daya suminwakiran si arkatano. Aban yan ketamata gyang ko to Quran sagyang ko to pito gawi. Na adem penalawang kiran. Paman adem penalawan sagyang ko to pito gawi na ketamat yan sa Quran. Wa minhum fi thalathin adna keton kakiran na telu gawi na ketamatian nagyang ko to Quran. Sama nutu mga pagarian na uman isagawi isagyang kaya bulan Ramadan na ayap kebati ayan nagyang ko to 10 ka juz. Ap kebati ayan sa si Quran. Paman yan na titud na ya mga tao sasabut nira nagyang ko to kalay arga agyang kai kabati sa Quran si ko mga bulan Ramadan. Udi na sagyang kaya bulan Ramadan. Paman nagyang ko to ba margen ubatan maswa agyang kaya masairan. Oy. Ugain na pana benar tano mga pagaria, mana benar tano. Oy, mana benar tano. Kagyang ko to ba wari umiya gagairan na di tano kagaga. Oy. Paman na gyang ko to ba ketuun kakiram pa na lagi do Imam Abu Hanifa rahimahullah. Gyang ko to ka penutulaon na miya ka 40 ragun na suabdas yan sa Aisyah. Nagyutod ni abdas yan si ikusambayang yan na subu. Sama na di kebatalan. Paman na aya kekuwaro sabut na gyang ko to ba paguyag nila na gyang ko to mga kagagawiran. Sa gyang ko to simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabayran na pagilang gyang ko to oras. Paman na gyang ko to ba tanto din na kumana na marasiran sa gyang ko to paman na dira ni kasuasuata si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na kegagaman na rin mga pagarya. Alaburo sa mga kangudan na kegagagyang kanan pamanyan na katuday. Sisagyang kaya masatano. Nagyang ko ito pugusar sa cellphone. Nausar niya naman buwan din ikapakasabu yan sa isa na ay nakapturugaw na subu. Naman ito. Ay abuwa kayang bidan yan. Nagyang ko ito so Imam Malik na inusar yan sa simba si iku Allah subhanahu. So Imam Abu Hanifa na inusar yan sa gyang ko ito simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Saguin nagyang kaya masatano na inusar tano sa gyang ko ito mga cellphone tano. Paman na gyang ko ito dipindi buwan degari senduda gyang ko ito ginawang ka. Paman na sa gyang ko ito kabatiya sa Quran. Anta ka sa gyang ko ito ay mananian na mga padagalabak na ron kaun sa senduda so ginawang ka. Na pagalin din utop kega mga pagaria. Na mamimikiran tano, kamataan kagyang kaya pamanyan na kauyag-uyag tano sa dunia, na amay kaditano maswa, ang mga ginawa tano na ipsindi tano dun sa alungan na mauri. Pamanyan nagyang ko to ba sa mga ulama, o din na may aliw sa gyang ko to hadithu na bitano wa Muhammad at tigyan na di natigyan malakat agyang ko to mga palo o mga tao sa alungan na mauri. Taman sa diun ipakaysa agyang kayapat apakaysa. Anto nagyang kayapat apakaysa. Na pedun mga pagari agyang ko to andeng ka inusar agyang ko to umur ka. Paman napakaysa wallahu subhanahu wa ta'ala. Ipuun din sa agyang ko to kaya sabut ka. Na taman sa agyang ko to kaya patay ka. Na ipagisar ka wallahu andeng ka inusar agyang ko to umur ka. Paman na si iko simba si iko Allah na miya guntong ka. O pamako sagyang ko to kaswaswatu Allah na miya guntong ka. Waid na amay kasi inka inusara sagyang ko to ading ka kapenggunaan na preparadugan sa isimbag ka si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagisirkad no Allah agyang ko to ana umrihi paman na su umur ka wando ka inusar. Lagi diyan mamuna tiguma supat agyang ko to hadith atigan agyang ko to kangudang ka wando ka inusar. Paman nagyang kaya mga lawas tano, mga kangudaan tanupan, nawan de tano, inusar nagyang kaya kapakagagat tano. Tato din kumawatan ng bidaan yan, nagyang ko tuwa tao, paman na siyambut, miya sambut, magamal, agugyang ko tuwa tao, ay kaya pagamal yan na amay kami tulog nagyang ko tuwa idadiyan. Yang ko tuwa akatero o nabitan wa Muhammad, dapat sagyang ko tuwa pakasirong wallah, sagyang ko tuwa sirong, sirong ayan, sagyang ko tuwa mas adad na kasirungan, na miyalu yang ko to wasabun nas'a fi ibadatillah yang ko to kangudaan miya sambut sa yang ko to pamanyan na kang gelbaka sa yang ko to simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala na sumanga watami
mga Aryam yang mga kalumbayan na pamakutini wag yang kanan amasa paman na inibagay rakan Allah subhanahu wa ta'ala akang gunaan ni wag yang kutu ka paman na kangudani usaran yung sagyang kutu mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala paman na pamagitungan niyo mga ginawa niyo o pamako aya kiad na rakatano sa dunia nagyang kaya galabakatano pagilangan sa oras na paman yan na gyang kutu ba galabakatano gay na kanabaginan paman yan na sabab akiad na rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala paman na aya sabab akiad na rakatan wallah sangka iya dunia na penggelabakatan para sa gyang kutu alungan amauri miyakasaya ng mga pagarya sa kambeso kagyang kaya katatago sa iko dunia paman na pemamumulaan tanu saya sa piberang ang mga simba sa iko Allah amakaw makasalungan amauri nagyang kutu perbesan ka gyang kutu agalab piamulang ka sa dunia nagyuto yamanan yan na gitu paman na kesan anak maplutu ka sa gyang kuto paman yan nakapakaw mga sa alungan amauri na mayari mga pagarya ka dead na betano miya pasad dead na betano miya pamula ang mga amal na namin itamantano sa gyang kuto masa ay pagisarakatan wallah gyang kuto mga umur tanuan ipagisarakatan wallah gyang kuto mga kangudatano wadatano inusar sa gyang kaya katatagutano sa dunia nagyang kuto pagulayin tano aad na keton kakira na pito gawin na pagkatamat sa Quran. Ad na paman na telu gawin na pagkatamat sa Quran. Na adem penalawan uto ka ad na pagkatamat kiran sa gyang kuto uman dua gawin. Uman dua gawin na temat nira nagyang kuto Quran. Sama nuto mga pagarya na so intiri u Ramadan at 30 gawin na maka 10 iran agulima mata-mata gyang kuto Quran. Maka 10 aguliman yan mata-mata gyang kuto Quran. Gyang kuto uman telu gawin na makatama sa Quran na maka 10 iyan na mata-mata gyang kuto Quran. Nagii mga tao paguntong sa alungan amauri. Insyaallah na keluy tanu buah mayageng kuto anto na ikekwaira na daraja sa alungan amauri sa surga. Anto na idar pairan sa iko surga. Nadem penalawan uto mga pagarya. Tigiran na wa minhum fil asril awakhir min kulli lailatin. Ketuon kakira nagyang kutua igira amyaw magyang kutua 10 gawi iap kuri sagyang kaya bulan Ramadan. Na uman din nakapita na maka tamat sa Quran. Paman na sagyang kutua 10 gawi amalalambeon nas maka 10 mambu maka tamat sa Quran. Masya Allah. Masya Allah. Paman na miyaguntung agyang kaya mga tao. Paman na agyang kutuba miya pamagitungiran na mga ginawairan. Paman na agyang kutuba miya pakadidiran udina miya pakalebiran agyang kutu paman yan na masa akapakaw mayran si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mala agyang kutu miya pasadiran na amal. Uy. Paman na mala agyang kutu miya palutuiran na amal sa alungan mauri. Tanudan tanu kagyang kutu paman na kapte mata sa iko Quran. Gyang kutu kapte mata sa iko Quran sa makatelu gawi. Na din si iko mga ulama tanu paman na pitindeganiran di kuno tu kepakai. Udi na isa sa para gyang kutu katamat sa makatelu gawi. Sabab sa gyang kutu muna agyaw saya tanoron paman yan gyang kutu magaan nakabatiya. Magaan nakabatiya na isa sa paroto. Ugain na gyang kutu ba tigu mga ulama ayak kisah sa panruto na igira paman yan na kanaba Ramadan. Paman na siuto si iku mga pedaulan-ulan. Ugain na igira Ramadan. Nagyang kutuba pumakuta nagyang kaya oras. Paman na awqat al-fadila sabab sa gyang kutuba oras saya makalalabi. Paman na laburo na tigi nagyang kaya mga kagagawi sa gyang kaya bulan Ramadan. Gyang kutuwa matatago na gyang kutuwa Lailatul Qadr. Paman na umsari mga pagarya. O bagyang kutuwa kasagada gyang kutuwa Lailatul Qadr na miya katamat ka sa Quran. Akatawantan wagyang kutu paman na mapenggelabakatan ro sa gyang kutuwa kagagawi tigu Allah khairum min alfi syahr. Paman na tumu adi gyang kutuwa sang gibwa ulan-ulan. Nagyang kutu paman na gyang kutu tigu mga ulama agyang kutu kisah sapar sa gyang kutu kagaan akabat ya si iku Quran
na miya kaliru nagyang kaya bulan Ramadan sabab sagyang kutwa diye di pamakutan. Paman na di panabenaran o tao mala mabatya iyan si iko Quran. Lagi diyan mambu nagyang kutwa mga darpa apakalalabin. Lagi nagyang kaya Makkah al-Mukarramah, agugyang kaya Madinah, An-Nabawi, paman yan na ayad na mapya nagyang kutwa di kapakan dekala sagyang kanan adarpa agyang kutwa kapbeti au tau sagyang kutwa Quran igtinaman lizamani wal makan paman nagyang kutwa di kapamakuti sagyang kutwa masa agugyang kutwa darpa wagyang kutwa darpa masyaallah. Malutano da dumke antano di maka pamimikiran wanto na mapya paman na anto na mapya terun tanu sagi ang kaya di tanu di kapagusaya sagi ang kaya betad mga salaf rahimahumullah wa agyang ko tuatigyan na di tanu di kapamakuti sagi ang ko to mga oras sagi ang kaya bulan Ramadan nagyang ko to ba mialoy unabitan wa Muhammad atiga na iqra'ul Quran fa innahu ya'ti syafi'an li ashabihi yaumal qiyamah. Inubusgyan ko to ang mga tao sa mga salaf rahimahumullah na pamamakutan nila nagyang ko to mala mabati ira na Quran kagi paparatian nila nagyang kaya katru wallahu subhanahu wa ta'ala. Atigyan na tigunabitan wa Muhammad iqra'ul Quran bati an yusu Quran. Naman nagyang ko ta iqra'u ka fi'lu amrutu paman nakapanunugu. Ay man yan mga pagarian na sugung ka o Rasulullah sagyang ko to kabatiya sa Quran. Paman na langun tanu saya din paman na gyang ko to langun tanu saya din sigu unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bati ani wa tigin nagyang ko to Quran. Kagi mataan nagyang kuto Quran na syafaat niya nagyang kuto tao amiru masayrun auto syafaat niya nagyang kuto tao amiatia sagyang kaiya bulan Ramadan sagyang kuto kapakauman yan sa alungan amawri naman ito mga pagariya ayaman yan na pagugupang kaniyan ayaman yan nagyang kuto ba ang gidang kaniyan sagyang kuto kapakauman ka sa alungan amawri. Nakunaan to na paman na isndud tanu sa mga ginawa tanu sa giyang kaya Ramadan. Bari mga pagariya mi aluyag yang ko to kapagupisin na. Ang nabatano pakararata gyang ko ta kapagupisin na paman na udi nagyang ko to mga padagalebak. Udi nagyang ko to paman na api anto na agalebak sa dunia. Babensala ka wakasabutan wa tiga sialim na piakarata yang panagyang kaya kapagupisin na. Oy. Paman na 10,000 10,000 bani upakarata gyang ko to adita no di matero oy. Ay gira na paman na giya kapkeribat o mga lagi demi paman na gyang ko to kapakaw kita sa gyang ko to ay pagibaratami oy pagibaratami paman na panganya ko sarila sa ko di mamagupisin oy nabangan pakarata gyang ko to kapagupisin na. Paman na gyang ko to anto na igalabak abatan niya nagkugupi sa alungan amawri. Bagirawa sukandegang na maka sa alungan amawri na sefatang kanian. Bagyang ko to kambesok na sefatang kanian. O bagyang ko to pamanyan na anto na akakuyagan na sefatang kanian sa alungan amawri. Di. Aya mi aloy mga pagarian na sa Quran na aya reka sefaat sa alungan amawri. Gitu pamakutan tan wag yang kaya kabatiya sa Quran. Pamanin nagyang ko to akabasa ko mala limu wallah sa iku mga tao nagyang ko to miya kaswa matiya sa Quran kamiya sigurado upama ko maruma sa isagyang kaiya bulan Ramadan na nagyang ko to ba syafaatan sa kanya no Quran sagyang ko to masa paman nakapakauman yan ro. So panganin ko si Allah subhanahu wa ta'ala mapedtano sa gyang kaiya mga tao makaw masalungan na mauri na magugup udi na syafaat sa Quran sa giyang kuto pamanyan na masa. O pamaguditan o di mamukala paman na mukulan tano agyang kaiya kabatiya sa Quran. Wanto na ibalas yan. Paman na bubud na aya mapipikir tano na tigaan ato na si balas agyang kaiya kabatiya sa Quran.
Natigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatu wal hasanatu bi asyri amsalihha. Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asatawa tigian amakabatia sa isabu abatang si ko Quran udina sagiang ko tu akater wallahu subhanahu wa ta'ala ginan su Quran na bagian yan agiang ko tu isa mapia agiang ko tu isa mapia na tekap pempeman wallahu subhanahu wa ta'ala sa maka 10 paman na maka 10 sama no tu na umani bab mabati akasan apaman nagumiraw ka qul huwallahu ahad agiang ko tu ba qul na duo tu abatang agiang ko tu qul huwallahu ahad gitu ba qul na qul na duo tu abata kagian ko tu qaf agu giang ko tu lam na miya ka kuwa ka sa 20 hasanah 20 amasa tiga huwa na du mamu tu na mana nien na 20 sama tu na miya 40 Allah na pira giang ko tu abatang paganeron na giang ko tu Allah na alif 2 alam agu giang ko tu ha sama no tu nagiang ko tu na 40 mambu hasanah oy ami ako wangka nagumiraw ka ahad na telo tu na 30 sama no tu na 20 plus 20 plus 40 plus 30 na piraw tu hasanah ami ako wangka ay buo biat ya kana qul wallahu ahad sama no tu na ami ako waka sa magatos agu 10 wa hasanah gibu kiya bati ang sagiang ko tu qul huwallahu ahad ay paman na ay pandepati usagiang ko tuwa kala alaba kekuatan oi tigu Nabi tanwa Muhammad la aqulu alif lam mim harfun agi ko ta inu sayu Nabi tanwa Muhammad tigena dia kena tigena terunu bagian ko tuwa alif lam mim paman ay gira sukmet ya sa Quran na kesageden ya nagiang ko tuwa mga surah ayat paganay paman na ayat nagiang ko tuwa alif lam mim ubaw tuwa tigu Nabi tanwa Muhammad harf ugay datigu Nabi nagiang ko to alif na harfu to nagiang ko to lam na harf nagiang ko to mim na harf sama no to na ugumiraw ka alif lam mim na 30 amapia hasan amya kuwang ka mga pagariya oy nagiang ko to ba ustud na di paraut na nagiang ka iya laba sagiang ka iya bulan Ramadan di paraut na laba sagiang ka iya amma papadalam sagiang ka iya bulan Ramadan. Na so mga ulama na tigyan na upama kugiang ko to na pagkakuwang ko to sa ikong mga pedauras na ay dapat o piray paman na kukuwang kaabala sa giyang kaya bulan Ramadan na rong ko na pambati agyang ko to a Quran ay dapat yung kukuwan niyo abalas ay dapat yung kukuwan niyo laba mapia ahasana sa giyang kaya bulan Ramadan aliw sagiang ko to 10 ay bagay ka wallah na pagkita kapag yang ko to hasana sagiang kai bulan Ramadan agiang ko to ketro Nabi tanwa Muhammad al hasanatu bi asyri amthali ila 700 paman agiang ko to isa amapia na pagkita ka sa maka 10 taman sagiang ko to 700 amapia oy 700 amapia ko agiang ko to taw naman to agiang ko to paman yan na kalaian ikipantag mga pagariya. Panutun talop man agiang ko to miyaula-ula sa agiang ko to masa o Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu Abu Uthman bin Affan radiyallahu anhu so kaya dato o Abu Bakar as-Siddiq rahimahullah radiyallahu anhu agiang ko to ba miyas sugat agiang ko to masayra na kapo pobre udi agiang ko to ba miyada agiang ko to kauyagan o mga tao. Miyada agyang ko to kauyagan o mga tao. Paman na miya kay ito agyang ko to kesukatayran sa agyang ko to paman na kauyagan niran. Na di mamang ni su Abu Bakar as-Siddiq. Paman na pengenin niya si iku Allah kalu agan agyang ko to mga pagtaw niyan. Naman agyang ko to paman na sanganari o mga dato. Paman na naman agyang ko to panabnariran pengenin nami si ko mga dato ami oy askan war kay miya pili ang mga dato ami ang mga lulubay nayamanan yan na safaatan ni waki agyang ka iya pagtaw ni oy kamataan din naka aya pirmir wadato nagyang ko to mapia si ko pagtaw niyan oy mapia si ko pagtaw niyan paman na matagur kan wagyang ko to panaguntaman
lagi dagiang ko to matatago si iku Amirul Mu'minin na su Abu Bakar As-Siddiq. Nagyang ko to akapumangan inian na badung na miyakaw maagyang ko to dagangan Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu makapupuon sa Sham. Amyan imbeles kanian adna dagangan yan aya kada kalian nagyang ko to sang gibuwa unta langun dino to makarururan sa dagangan. Yang ko taka penutulaw na yaman niyan na gyang ko to apsigi na gyang ko to unta akada kalian na sang ibu na paman yan na miya kali pekalibuteng. Mada kalman nagyang ko to sang ibu unta. Nagyang ko to ba akagi ko makaw sa Madina na sumanga padigang sa Madina na sumyong si iko Uthman kagir kiano to. Tira na iman to bu Uthman Ibn Affan radhiyallahu an na pagkalaba na miska na umani paman na tinimbala ka asawati na paman na salad akulabang kaon. Natigo Uthman atigya na adna miyakin bitira irakan odin adna paman yan na katawan na kan na masmal akulabang kanon. Natigya na dulad. Umani sawati na paman na pagkalaba na miska sa dulad. Tigo Uthman adem pena masmalasan. Natigya na umani paman na sawati na pagkalaba na miska sa patlad. Naman nagyang ko to alaba apaman na pamakin ni mga padagang paman na kuwai ni wini sa tuma agyang kaya miyawlawla sa ikum masa Uthman radhiyallahu an tigiran na tigu Uthman adun na mas malasan na tigiran na sawat alimalad ay man so sawati na belo ya sawati agulima paman na miyata kapagyang ko to alaba agyang kaya kandagang tanoy man to agyang ko to paman na tekapan nagyang ko to dagangan upama ko paman na sawati na aya kapus atanoron na sawati agulima. Natigo Uthman na adem pena mas malasan. Natigo mga padagang sa Madina dia mi bami penanan nakalawani na dia mi na nakagaga. Natigyan na adna lawan sana kaswallahu subhanahu wa ta'ala na aya piteruyan na pakalabaan ako niya ni umani isa nagyang ko tuwa pito gatos. Paman na pagkalabaan sa kaniyang kunwallah naman nagyang ko to akala iparateya Uthman. Kagi paman na makikinanglan to agyang ko to mga tao sa agyang ko to masani. Anto nari miyawlawla mga pagariya. Baniya nari pipesa sa agyang ko to mga padagang. Kau pamakuad na padagang sa agyang kaya masaad na timbal si kudagang ang tano apaman na tek ola pagkalaba tano na tigita to na nari paman na unanay akapakalaba. Ada tahun pamannya depan mi-display na miya kalaba tahun din. Nagyang ko to ba ini ugup Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu sagyang ko to ang mga tao sa Madina tinimo yan nakiso mga miskin na sabab sagyang ko to kapakakailangan niran na ini pamagay niyang kirabud nagyang ko to dagangan yan. Kagi aarapan niya nagyang ko to katir wallahu subhanahu wa ta'ala taman sagyang ko to makapito gatos. Nagyang ko to ba sasabutan nagyang kai ang mga tao ini kalimusiran wallah aya paman yan na piya kadidiran nagyang ko to akapakaw mayran sa nagyang ko to alungan amawri oy mga pagarian na nagyang ko to ba kabasa tanwa di tanwa ya keswa agyang kaya mga tao okay nagyang ko to panabenaran tanwi di tanu di makanggelebek sama piya panabenaran tanwi di tanu di makanggelebek sama piya itundug tanoro nagyang kaiya miya panutulo Ibn Umar radhiyallahu an kauto paman nagyang kaiya balas agyang kai kabatya sa Quran sagyang ko to masa apakasul sa mga tao sa surga. Antunay katero wallahu subhanahu wa katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yago to ba mga pagariap surga tano na ayako na mapya nagyang ko to si itano matago sagyang ko to pinaka mapuro sa eko surga. Agyang ko ta jannatul firdaus. Way adam na una ano to. Agyang ko to jannatul firdaus. Tigo nabi yuqalu li sahibil Quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilaka 'inda akhir ayatin taqra'uha. Ayaman nagyang kaya katero nabi tanwa Muhammad na terong kon si ko mga tao apbet ya sa Quran sa dunia. Kaya ko to ba mga tao mirumasay sa giyang kaya dunia sa kabatya sa Quran. Ngayon masubalas mga pagariya. Na upama ko marumasay ka na giyad ni mapanggulaw lang ka sa alungan amawri. Giyad ni mapanggulaw lang ka sa giyang kai masa
Ama mana kepedegas agian kaya mengatawa terunu nagian kaya tiga na beti aka. Salagi nagian ko tu akap beti aka sa dunia. Kau tu ama na beti aka sa Quran. Salagi nagian ko tu akap beti angkaun sa dunia. Fa inna manzilaka inda akhirin kagi ayat tiga na darpaka ko surga. Na sadin samulimpusan na ayat akebeti aka. Allahu akbar. Agian ko tuba apira agian ka iya kada kala ayat sagian ka iya Quran. Nagian ko tuba akipuru agian ko tuwa pangkatan agian ko tuwa mga tao. Nagian ko tuwa inaluitano ang mga ulama nagi panana benaraniran. Gi panana benaraniran agian ka pamanyan na miyaw magian ko tuwa masa imbagay kiran wallah agian ko tuwa balas apangkatan si iko surga. Naman to pamanas kay pakapbaya-bayaan wallah. Wanto na ay kuha nakaadar pa ka sa iko surga. Ay dapat kau makasul ka sa surga na dakan batya sa Quran. At did dari kipuru agi ang kutuwa pangkata na ka sa iko surga. Ay dapat kau aya betad ka agi ang kaya mga tao makasapulo iya na mata-mata agi ang kaya Quran. Ay dapat ka paman na pangkata na ka sa iko surga. Naman ito. Paman agian ko tuba pangim benarantan wagi yang kaiya masa. Pangim benarantan wagi yang kaiya paman yan na mga balas amya alu isagi yang kaiya hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pamakut kanu mga pagariya. Pamakut kanu ka paman yan na sira katano tinimo u agama Islam agian ko tuwa antu na idar pa akakir ko surga. Sa dunia na igira na ipangasigita agian ko tuwa mga building. At ikaw upama ko, sana kung matago sa giyang kanan na pinakamapuroon. Agu katawan tano, agiyang ko to, paman na pakalutang roon nakawa sa ataw. Paman yan na malad ni pirak. Nalagi din mo, agiyang ko to surga. Ay mga kawas sa mga tao sa surga, nagiyang ko to mga tao, paman na pteruno, nagiyang kaiya, katur unabitan wa Muhammad abati ka sa sadin sa pulimpo sana kubati ka si Quran, nagito ipangkata na ka sa iko surga. Namya kapia-pia niya panguyat mga pagarya sa iko mga ginawatan. Miya kapia-pia pamanyan na panguyat paman na tugun tano sa iko mga puso tano, mga pamikiran tano. Agib sa kabatya sa Quran na kanabay ni ilang sa dunia. Paman na benar din ako kepotulian agian ko to mga galabakatano. Paman na kepotulian agian ko to aditano di kang galabak kasusukat sa dunia. Nasib sari sa alungan na mauri nagyang ko to ba malaatan to balas agyang ko to kabatiya sa Quran. Lagi diyan mamuna agyang ko to amya panutulu Ahmad an Abi Sa'id biakatitayan si ko Abi Sa'id atiga na wa yas'adu bi kulli ayatin daraja hatta yaqra'u akhir ayatin min. Paman napkipuru atiga nagyang ko to tao umans kanya na matiya sa ayah. Paman na gumiraw ka, kul huwallahu ahad na mipur agyang ko to pangkata na ka. Gumiraw ka man na lam yalid wala kul huwallahu ahad Allahu samad. Paman Allahu samad na mipurup man agyang ko to pangkata na ka. Gumiraw ka man na lam yalid wala miulad na mipurup man agyang ko to pangkata na ka. Na gumiraw ka upaman yan na walam yakul lahu kufuwan ahad na mipur agyang ko to pangkata na ka. Sama no to mga pagarian na patad no to ka flor agyang ko to miya kuwang ka apang kata na kasi ko dunia. Na sa dunia paman na kapamagito nga ya kapaman na kapamagito nga may to upama kung gilabag ka sa dunia sagyang kaya Ramadan sa 2 ka oras. 2 ka oras ay panggilabag ka agyang ko to kesukat karoo na di kami pembelay sa emanan yan na pat ka pelor awalay sang kaya dunia. Aya ka pakapbelay ka sa pat ka pelor na upama ko gyang ko paman na gyang ko to piraragu na ki ay penggelebek karo. Way piraragu na gyang kate naman piray mga edit tano. Piray mga edit tano sa gyang kaya masa. Adna keton ra katano miya 50 ay didian. Miya 50 ay didian na bamiya kang belay sa pat-pat ka andena. Ada ketul rakatano 60 na kapakayada makambulay sapat ka andena. Way na adna mga tao amya makambulay sa mga paman na lawan sampan.
We nagyang ko to ba kaya usara niran sama la oras. Pero ragu nagyang ko to ayaman naniyan na kayang gelab kay raro. Nagyang kaya Ramadan na upama ko isa mo ka oras ibat ya ka sa Quran. Nagyang ko to ba gyang ko to sumateng ka ikabat ya na kebateen to gyang ko to dua ka juz sa Quran. Ya kay itu manari mga pagari kuan rakatan wagama Islam. Isa ka oras na kepakaya ayam mabatia kana dua kajus sagi ko to magaani kabatia ya ko to malumbat na kepakaya kasubra su isa kajus na pira to pangkatan kekuangka sa alungan na mauri aman na isa butuh ka oras sagi ang kaya bulan Ramadan lagi ko to ba mamimikiran tano eno tano ya dinggulaula paman na enwa kan ya di panabenari ku sarakan eno paman na eno akan aya pananaguntamani adita no di makapamagusay kagyang ko to ba ubaki paman na makapamimikiran sumanga padtano paman na mapakadidiran da nagyang kaya bulan Ramadan paman nagyang ko to ba sabutan tando nagyang ko to iptugum piatano sa alungan amauri sa dunia na aya malana sa alungan amauri mga pagariya gyang ko to ba ayad na pinakamapya nagyang ko to adita no di kang galabaka sa gyang kai mga amal mga pipi amalay balas sa alungan amaw away so saya tano butaman na gyang kaya adita no di ka pagusay balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal lamapya sulang-ulangwan o mga tunganayakan mga bangsakan di makapenderay noon katawan na kanaki ang marurubas kan way badin sudya ka saya di ka kapamagusay nakatawan na kan na pederakan wagyang ko to mga tawa kiyalaan din sa gyang kai akabatya sa Quran so mga pagarian na mabru kaki way paman yan na miyaka tumangka ubang ka ng taragan umaning ka panagyang ko to panaguntaman naka kakatayo sa mga balas pagaluin no Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi na ni pakaw para katano sa gyang ko to akapakaw matano sa alungan amori so wala sa kanu Allah sa madakal amapya penalamatan ko skano sa daapit tamanan yan panalamat sabab sa gyang ko to adin yu di ka pamakinaga si ko mga usayan tano makapantag sa gyang kaya bulan na Ramadan pamanyan na bati ang tano da nagyang kaya mga komento anto na miya tetaro saya yang kaya pengguro ka mga wata na mga wata ami saya ini way alhamdulillah kabigan kami wallah sama dakala muriata way paman na gira sisi kami sa gyang kaya derpa idatu kalid na kepuru na gyang uta mga wata na disira disusugay way masyaallah way nah, miyang magi ko to kasalam. Agay manan yan na dabu ang mga pakisa kikument o mga tunganay tano na nasalam ko skano sa kapipi aginawa panganitano si ko Allah batadud makwa agyang ko to kapipi aginawa sa dunia ay mala na salungan na mori na nagutitan o pakalipatan sa mga lokos tano way ay pumangani tano siran sa giyang kaya bulan na Ramadan ya Allah rilay kaming ka na rilay ka pan sa mga luksami ya Allah na timu-timu kami ka si iku surga ka si iku masa ay manan yan na kapakaw mamiro nagu peda kami ka si iku mga tao pakala o di na pakapuro agyang kuto pangkataniran si iku surga. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.